Laya yung panahon na ron, no? Karon kita rin pong duhaw inom-inom ini. Na yung malabay ini ato yung tawgon ron. Arang lami apong tubaan yung napalit yun po nato ini. Di ka ninoy apyot. Ay, tagay ka tong tilawan. Kinalamian mo sa bago. Kinalamian yung tubaan. Tay, maazo ka na. Bajo dyan muna. Kinalamian. Atong tilawan. Tilawa. Lami ito di ay. Kinalamian ba? Ay, gani. Yes, pare. Pre! Ay, pre! Dali, pre. Shot, pre. Aralamian yung tuba, pre. Paimnon rin na ron kay arong kabawi-bawi bukas ang ikaw at manok ba? Dali. Di sa kumuinom na pre. Arag lain ng tirap. Aling basaag tayo ko gabi pre. Lang sakitan yung sampot sige libang. Lang. Di sa ko pasalig ng tuba pre sa kumuinom. Pasa ko pas. Imo so. Lami lagi ni. So. Kinatamisan dyan. Oh. Matay jadi sa ko pasalig pre. Lagi kang noy apyot ni kinalamian dyan mo na yung tubaan. Di sa pagtagaan kunin mo 100,000 pre. Di jog kumuinom ng tuba. Ah, kinalamian lagi dyan mo. Ini tagam na ko. Sakitan yung sampot lumibang di sa. Kinalamian lagi yung tubaan lagi. Lagi ko. So, ginot. Dali ba? Dali ba? Dali ba, dali? Di sa lagi ko. Bahala. Kinalamian lagi ni. Di lagi ko. Kinatamisan. Dali, sabaw ka ako. Dali, dali. Ari sa ko. Dali ba? Di sa lagi ko. Bahala. Kinalamian lagi. Dali ba? Sus, pataas. Di ko lagi. Bahala. Asama ka? Masaka ko. Bahala. Dali ba, inom bang? Dali. Dali ko. Saan yung nitawahan ng madlo? Dali ba? Di ko lagi. Uy, lao ka rin. Di ko. Dali. Mukhaan sa mga na. Di ko. Dali ba, dali. O, dali ba, dali ba? Di sa lagi ko. Dali, lagi. Kinalamian eh. Di lagi ko. Dali, dali. Panupag. Nitawanan. Dali ba? Kinalamian, dali. Dali. Dali ba, dali ba? Abot na tayo ni. Happy na tayo. Abot na gamit. Isa lagi ko. Dali, lagi. Isa lagi ko. Kinalamian lagi na yung sa baba. Dali ba? Dali ba? Dali ba? Oh, tanawan na. Ligid na lagi hinong ka. Tindog. Lagi nagpusod. Tagpainom. Dali, dali, inom. Pagkapait kining kinabuhi agad. Sus, kani pa ba'y grasya na kay paimnon Ay, ka mo. kasara niya. Di na ako musob. Ako kasana. Bantay. Kinalamian mo na. Na. Sabaw bago. Oh, mura ra cook ba? Mura ra cook. Labi. Gusto mo dyan? Ay, kinalamian mura ra cook. Awa na lagi oh. Dahil kinis pa rin. Awa na ni. Tanawa lagi din spray dyan kalaki oh. Ano tayong hamluya yun bro? Hamluy paslubot po. Dinig higit. Tanawa na lagi ni. Tanawa na. Pagka... Awa na lagi. Lisod na ba ilo? Dinapitan ni kalibunan. Gusto ko ni be. Terus kenapa yung bau ag tayo dito ba? Inadyo ko minum mutro. Inadyo, bahala na.